Semana Santa naman ta guys. It's up to you. Gusto ra kag sigig cellphone tibok adlaw? Or gusto ka nga meaningful and spirit-filled ang imong Semana Santa this year? Kasagaran, samtang Semana Santa, daghan tag buhaton actually of mga prayers, right? Things that we do for God. Nya kani mga prayers oftentimes mga taas-taas pa ya kanang ang dalan sa krus, taas man gyud siya. So of course, we give God our time. But the question is, do we give God space inside of us diha sa atong kasing-kasing? Once nga mahuman ang ato ang dalan sa krus, ang atong bisita iglesia, mo balik ra ba ta sa atong mga adlaw-adlaw nga buhaton nga murag dili Semana Santa? Example, you go for a walk, mag-exercise mo, pero wala kay cellphone, right? It's just you and God. Murag mag-date, mag-walking date kamong duha ni God. I know nga daghan kay tao nga nagpuyo sa syudad, muuli sila sa probinsya, no? For the Holy Week. This is a beautiful time to spend time in nature with God. Pwede sad mo mabasa sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Bisan ka ng 10 minutes ra gyud every day. Nindot kaayo siya nga buhaton aron ablihan nato ang atong kasing-kasing sa tingog sa atong Ginoo. Basta mobasa kita sa Biblia, maminaw ta sa voice ni God, we make space for His love diha sa atong kasing-kasing.